Anyang laki din! Da kayo maggamit ti masambat ko, uncle. Nagbara ti panawan, ng pumanag na kayo. Naggapan nyo aya. Ay, nagbarang agpaiso. Agtitidami na ling ito. Okay na may. Naggapuak man ijay ayan Danilo. Apay saan mo pa'y nga mo anatayin ni Gudong Amada? Ha? Natayin ni Tata Gudo. Ay, una yun abiyag. Talaga asa na mapakpakadaan. Putno dahi ako na, Barok. Han nga barok. Ha? Balasang ko na mat atata. Ay, balasang. Barok manin nga ibagbagayo mat. Kaya't yun sakit ya gumura ka na kayo Ha? Anya? Ay, sana Balasang ko kunayo mat Sana kasta barok kat nakapimpinta sa lang arudon. Unay kan. Alawinin. Balasang do balasang. Ngam kwa tata. Kano nga kano ti punpon? Ay, tetisan ko pa'y nga mo. Katay na lang matidikal man. Sigurado ang mabayag. Sakbay mo ipumpunday dyan. Tadadagiti anak daya bron nga urayan da. Ay, samagay mo kidi Taawisig man naging friends ko, ababalasang akas kanya. Tamapan kami man sumarong ka rin balayda, intun bigat. Ay, katway na. In kayo. Tayin kayo mo't agkan-kanta. Wan. Nakapalas ka mat, papanamay kumare. Hinga kit agpalas, tumay ka. Intay yung makilamay. Ha? Makilamay? Apay asino tinatay? Apay san mo pa nga amo aya. Natayan ni Tata Gudo at tatang da Sheila ijedaya. Ay hala, kaano pa'y anatay? Idi sabado ka no. Kasta ka di? Mala, umuna kay nga rudan tagawid akpay. Inaklagde gusta ni, kalingling eta. Sumarunukan to nga rod Wan kumare, ingkay kat kitaanan ano dati pa wat dan? Ay, unay kan. Intay makilamay kunak. Saan kat aday tamanin wat-wati bagbagam. Malaingkan, umayak to ninton madamdam ako mare. Lakay! Ada na imbag adamag! Ha? Anya rin na yung bagadamag bakay? Ibagamon? Ay, natay magaya man nila kay Gudo. Naimbag laki din. Anya? Natayang mapaya naragsakay. Sigakit dimot lakay. Apay, saan ka kadi ang maragsakan? Ang mabalinta nga ilako kadakwada nagiti baboy ta. What? Sigurado ang masapul na ti baboy ijay tanatayan kat nga rod. Ay, wangag paiso anya. Apay, kano ti pumpaw. Jakpay ammo, ngam sigurado medyo mabayag ti panakaipunpun na dayjay. Taadda nga rod dagiti anak na iji abroad. Urayan da. Di da pala pumpum man. Wangag paiso Apag iso adadakkan, hindi kiti tarakan ta ababaw Wan nga rod, imbag laki din tanatayo nila kay Gudo. Makaila ko tamot lang iti tarakan ta. Apag iso amaksay ti pakpakanan ta. Kakano ka mapandiya balay dangay? Itamat lang ang lakay, agdigo saklaang, kalpasan na, inakmatan. Apay, adyak mo nakita ni Rika nga anak nila kay Guryo. Ha? Tapay ni Rika, kumare. Amomon kasaritak may papan iti baboy mi. Ay, wangag paiso kumare. Ibagam, ta sigurado ang masapol da dito. Wan nga rod, naimbag lakit din tanatay ti amada niya. Ay na, matibab kan sakit dito yan si katanya. Unay kan, apay kastamat hindi bagbagam. Katpad numat, naimbag lakit din tanatay nila kay Gudo. Ay, apo da ito'y. Makaila ko kami matlang ititarakan mi ababoy. Nito ulitin na. Ay nako. Diyak amo na niya klase dahi ta panagniw-ngiwat mo si kababae. Anya lang ti makunada no dumakangag. Si kakit dimot, saan mo't anak kababain day jay? Ay, diyak amukin ka. Di ta ka man langan. Nakababain ka, kadwa.
niya, iti kunada king kayo dyan na panang, bakay. Ay na, nakaragragsakak lakay. Ke mano-kano ngay ababoy ti masapol da. Gatangan da kano amin ti lima ababoy ta. Nagado Ay na, pagatlapayag ka talaga ti isam ko. Nagsaya ateng ngay. Uso atap no dagiti buryas tulang, iti mabatay. Wan nga rod lakay. Kano da kano ngay may alaan. Inton bigat kanumot laang. Nasapa ah. Umay dagiti kaanakan nila kay Gudo. Iso dati umay mangala. Ke imbaga makas. Imbagak ah. Ngam na kunamat ni Rika. Abayadan danto kanulaangan kalpasan ti Pompon. Ayuson da jila kay. Tinapatagkat bayadan da. Ay, sa bagay magkidi ah. Ay, kamudyanan na magatang mo langan, nagitilimataраkan ta. Madispos mo langan. Maksayan ti pakpakanan ta. Kwarta man ang George. Maglaki din ta natin nila kay Gudaw. Oh. Tanya, nakar-ariwawa mo't dagiti tarakan nyo itay. Apay, ada ka digim matang iti baboy yo. Ha? Ay wala na. Nailako mi mo't dagiti lima ang dadakkel a baboy me. Naimbag man. Kayat mo asawan. Tilangan buryas yo at 21 tinabatay. Wala na. Isulangan tinabatay. Isumanan at ipadakkelan mi tapno adanto manon mailako mi. Sapay ko ma, tano dumakkel da kat adanto manon ti matay dito ayan tayaw. Ay! Anya ka din kang ay bagbagam si katanya. Nakunak tadagiti ngamin anak nila kay Gudo tinanggatang iti baboy minana. Anya! Katuan! Siguro, nasaan anatay nila kay Gudo, malamang sa malamang, saan pa'y anagatang ti baboy menyo. Isuwain baglangon tanatay. Salbag. Ay, pakpakawan! Diyakan mo, no anyat maibagakan ka. Nasaysaya at pa'y no ibagam kumangad na kumagkasar. Barang gatangan da nagiti baboy at tarakan yaw. Ngamday ta ibagam nga, imbag ta adanatay. Ay, unay kantan niya. Ninanamot, anya pa'y langgat isumatipod, no? Te kunayo kit de, nasakit tinakam yo, gaputa dagiti baboy miti ginatang da. San ati baboy yo, anya lakit din? Ay, talagang awan ng bain da atan niya. Nagturid mo na ng ibagay ti kasta. Wan nga road, ay uraya klasimgar, idimbaga na dayjay. Naimbag pa itadwa kayo lang, idimbaga na kada kayo dahi tanana. Awan tinakangag. Wan, tada kami lang ti agsarsarita, idi kalman, idi arubayan da. Ay na, no amuyo la nana. Idimbaga na dahi ta kanyak, adu kami ije lamayan. Jak pa ikidi amu no nangag dagiti babae nga dahi ti asidagmi. Ti awanan ba na babae, dila simgar anang ibaga iti kasjay, kasla pakaragsakan na pa nga damatay. Ay nasaan akasla, pakaragsakan na talaga nana. Gaputan na kailako iti lima ababoy na. Ay, pakpakawan na kunak, di nalat na panunutan, masapul na pa nga ibaga. Dahi tangarod nana. Anya langan ti makon ko na dagiti anak ni Tata Gudo. No maidanon kada kwada dahi tanga ibagbagaan na. Ay, sapay la kumata saan namutan nga ibagbaga iti sabali na kababain. Oh, patyem. Dahil jay pa nagsanga-sanga ti dila na. Jak lapat yun nga wan sa balya nang ibagaan na. Ay, jak ammo na niya klase a panunot adakin kwa na. Mangirorumun mo ito. Kunak laki din. No sana puno na itaan na panibagbaga ni Tanya iti tattao. Puno mo't gayam. Ay, Diyos ko. Pudno day ta, imbaga na pa'y kanungarod iya ayan tilamay. Ay, una yan na Tanya. Inilangan nga iti makunkuna dagiti anak ni Gudo. Di lang nagbay na nang ibagamit. Ambo na ayang amin ti agbain kat saan. Sa bagay, karup-rupa na. Nagpada ng agasawa.
Katuan, noan niya ti sumrok iti panunot da, kat ibaga dalatan. Saan da panunutan no da kaswano saan? Ayun, Diyos ko, manangaas eh. Ala, kamaranak na dya punso tabagakban. Sana na saya, tikas yung kararamidan na. Wan man, barang dangganda ka. Por Diyos por Santo, pakaragsakan damatan, no damatay akaro bata. Ang mga lukyo wala damating nga sumaruno ka, Diyos ko, saan mata? Ay, yan na yun na po. Makaila ako na lang iti baboy at arakanda. Ang lalaki din, kaya damatan na matay ti karo bata. Ay, pwera ka dyan. Mangiruruman damatan na po. Si Kamat Ponsyo, imbe sa bagbagam kumawit asawam, ngamasaan ba't? Kasla may padpadamot ti panunot mo kinkwana. Ha? Saan ba na nasaya ti kasta barok? Kitam siya ko, lakaya ko, no? Oo, yun, no? Tingnan mo, pakaragsakan yung matan, no? Damataya ka, roba tayo. Saan kumawit kasta? Ni tata babalo. Praktikal ti biyagitan nya laki. Anya? Dadakkel kay di manan ada kiti baboy may. Mabalim manan na may lakaw. Ayan. Kaya damatay ake gulpintan no isaw. Ay, Diyos por Santo. Yan na yun nakapo. Manumutin na bulan. Tinapalabas manipon na ipompon nila kay ko daw. Nga maging gayta, amampay mo ti sumarunuking kuana tiyo. Por Diyos, sa bahali ng tao. Nita! Da kayo ngay tatang. Apay di kayo pagsakay. Di kayo matay. Ah! Apay agbyag kayo pa itinapao ka ta. Ipanyo kayo dahil tagatangan to mo nagiti anak. Yung nagiti baboy at arakamay. Nya laki dahil. Ay, por Diyos por Santo. Pakawalim na sa marswa, Diyos ko. Ha? Unay dito na pa nagsasawam sa kapunso. Ha? Kapulang iti kwarta. Kabay lang kay magaday sa kanya. Hoy, si kalangan ti batay. Sana salbag kakite. Umunula ka malangan, Ponsyo. Kanyag lakaw baboy nga nung muna kami. Si kakit demot kumare. Ay, tanya gayam. Tawan kumare kakasking ka ti ugali na. Anya? Apay akasta kayo mutin nga gasawa. Ha? Taapay, anyat parikot mo kada kami ti asawa. Nilakay mo. Dinamag na kano nila kay Dario no kaano ti ipapatay na. Tapno mailako yung manan dagiti tarakan yung ababoy. Kat, anya kuma. Awan mo ti dakas ididida sinaludsod na saan aya. Anya? Ay na, talaga nga awan nagdumaan yung agasawa. Nagpadpada kayo talaga ti panunot. Naimbag kumamunod, damaysa kada kayo, nasaya ati pa nagpampanunot na. Ngam awan mat, ta nagpadpada kayo mat. Agindadalos ka mat. Magindadanas kanto mo laang. Anya? Di pala si katimapan nagala sa bakla. Pala si katimatay. Ata ka ti bagbagam ta niya, ah. Ha? Ay, awan! Awan ti magbagak bakla. Bakla kas la baka. Na, Di ta ka man laangan. Naimbag ta nag-awit kan lakay. Ha? Apay bakay? Kasla ka madandan ka. Madandan aga na ka talaga. Dagi di tarakan ta baboy di damot lamanganan. Ha? Tapay ngay. Ay, tsaka mo, napanak nagpakan itayang di damot kahit timangan. Di dapay kahit uminom iti danam. Ay, makapadanag ka talaga. Sapay mabalinan ko mga ilako. Huwag nga raw, babaling ko mga ilakaw. Awampay mo pimusya karo ba jaw? Apay ngay ngatan. Ala, agi na nakabiit. Tamapantay di kulungan into madamdama. Kitaan ta dagiti baboy at tarakan ta. Ay, una yan. Sapay lang ko matawan sa kida. Nyalaki din. Awan mo lang aminin ti madama gamatay karo ba? Tapno may lakot ako man dagiti tarakan ta jaw. Wan nga rod. Nabayag mo tan anatay nila kay Gudo. Di mo tla sumaruno da di ala kay Dario. Wano ni bakit na. Total kat bakit kan lakay damutan. Ay, anya laki din. Nagbabayag mo biyag dagitan. Awanan
kastaw. Una yung bakit. Natay amin, nagiti 21 na baboy tayo. Kasanuta pa'y itangay. Awanan! Sapay nagtakol tinagastos ta kanakuana. Manumotan asako ti fidstikin nanda. Ay, una, nunanda mo nagiti lalaki kang babakating nyo. Kapos siguro na ito, kinabara, di panawan niya sa kastak. Dito na balang, di pudot nyo. Kasanuta itan lakay. Sapay awan pulos kwarta ta ita. Namnamaak mo laki din amadaan ta iti kwarta no adamatay akaroba. At mailako ta dagiti baboy ta ngam awam mo tinatay ngaminan. Nag-andor doon to, madagi niya babaka ka na lalaki nyo. Una doon sa tumtumarinda. Nyayar bakit? Kasta talaga tibiyag ka. Nyalaki din. Una yan. Di doon to pala natay mga mo na naging tatawa na kay. Lalo di babalaw. Ay, kunak lagi din nusikan ti may kali di ta nagadunga abot a kinaliyutan niya. Ha? Si kakit di mat. Ay, sayang mat. Aya, dagita 21 na baboy yo. Sapay naglulukmag da. Siguro, ada sakit da. Sardangan nakman si kabakla. Naawan tinasayat ng ibagam na say-saya at pa'y pumanaw ka ditoy. Imayak, tanadamag ko nga rod. Ngam sana nga imay tapno maasyan kada kayong agasawa. Maawatam, kundolensya, kada kita baboy yo, nga nagadado. Anya? Tima ko nakla, gunggunayo kit di Kauray yung at damatay akaro ba, tapno mailako yun dagiti baboy yo. Isuda lang arod tinatay. Hay, agyaman kayo at saan kayo anay raman. Amo nga minti ugali yung agasawa kahit. Pakaragsakan nyo launa, ino damadamag yung anatay. Tapno mailako yung ti baboy yo. Ay, aputan niya. Mailako yung mulat talaga titarakan nyo, nga ore awan matay. Kansan nyo ngay daw dawat, nga damatay. Mangiruruman kayong tumot. Anya? May mayat pa'y na ibagayo, asapay lang kumata dagkasar. Tapno mailako yo. Ngam saan mat? Tamatay mo tikikidawin nyo. Anya nga ita. Oh, agnakam kayo mo't siguron. Ay, salbag kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sige, panawan kayo pala dito eh. Agsarsarita kayo. Mapanak pa lang dyan abanda, Dobby, Carlo. Sige lang, Ana. Anya ka matandobi. Sigurado ang nakadlawan ni Ana nga agim-imon ka. Kaputa mismiso utamot ngamin. Nasaya at mat. Anya ka lakid din ay Adobe. Mala, umay ka nga rudan. Intan agpag na itiday dyan banda. O sige, Carlo. Kayat ko dayta. Kayat ko ngamin, duwa tala nga agpasyar dito'y parke. Anya, kat no siga tinangawis kini Ana a best friend mo. Sa ita, kasta ti pakitam kanwana. Anya ka lakid din aya. Ay, basta! Napanunot ko ngamin, nga ang mga no agawon na ka, no kanayon ta akadwa nga agpasyar. Anya. Ni, si Mangput ka magayaman, Ana, ading ko. Apay, na umadagos, dagiti agayan ayat ang nagpasyar. Imo na ako na nagawin manong. Makapa-opi mat ngamin ni Dobby. Anya? Anya nga upiti bagbaga, mading ko. Out of place, sak manong. Ngamin, nakamisuot mat. Ngam nakaisam, itay imadayo akadakwada. Anya lagi din. Di mo't isupay amis mo aya, tinangawis king ka itay bigat. Ay na, am-amo kong dadya gayam ko. Mawata kong tikas siya tignay na. No agmisuotan, umadayo akong kadakwada. Kaputa agat atap manen. Anya? Nagalasmutan nga iti aramid na no kasta.
Apay, pagatapan na kayo nga raw, di ti kayan ayat na. Apay, awan ka di ti panagtalik na. Tsak man mat maawatan ti ugali da gayam ko. Ngam no dan duma, nasingpot ni Dobby. Jayla na labas, akin naman nag-aatap na, tinagmading o ugali na. Naimbag abigat mo, ana, gayam. Ate inyagan kayo iti inlutok nga aros kaldo. Meriendaan nyo kinimanong mo. Kastamat gayam. Nagpintas mo tanda ta isom mo. Agyamanak nga. Alaam nga rodan day ti malukong. Isublim tulatan inton maibos. Alaam mo tani nadagsan. Ay na, agyamanak Dobby. Ay, sumra ka ba yan? Saanan? Inton maminsan tulaangan. Adapay nga minaskan nga aramidak iji balay. Ala ang arod. Agyamanak dito inted mo nga aros kaldo gayam. Awanan yaman na. Aywan gayam. Sorry Peace offering ko na ita. Amok ama diti impakita kan ka edi kalman iji parke. Nyalakit tin ngamin da jay arik na. Ala, bayamon day jay. Basta kontrolem ti kas jay adjar mo no sa bali at tao ti kasangom. Amang ano at tantumang tutupkin ka gayam. One friend. Sige nga ron. Inako. Magaw ka nga ro dan anak ko. Mabisiin ako. Anya lakit din nanang. Apay, mabisin kayo ka din adagos. Sa anak pa'y anak kaluto iti pangaldawan tayo. Awan pa'y ti magao. Kat no nagbanglo ita iti ilot-lutom nga aros kaldaw. Isuti ko nak agawam. Naangot niyo gayam dayjay nanang. Pasensya kayon. Impadigok mat amin ng ije balay daana agayam ko. Peace offering ko ngamin dayjay. Day ta ngamin. Nagalas ngamin ti kasta nga ugalim. Managatap kalaunay. Nanang, agasam mo ngamin dayta. Pagatapam kit den ti mismo agayam baw. Ay, agbaliw ka nanak ko. Ngamin, ang mga numapukaw mo pa'y ni Ana ang nagsaya at agayam mo. Apay ka na kami suot ka man ng Dobby. Anya laki din di kas tangaramid mo. Anya ka di ti parikot mo. Kasano? Pag may saan takmat gayam? Anya ka di marinday tanga ibagbagam. Kasano kat uray ni nanang? Kat ni Ana agayam ko ti kanunungan na. Kasla isopay kit din ti anak na. Apay nga minaya. Anya tinapasamak. Naistoryak ngamin tinapasamak idi Sabado. Kat nang tedak iti aros kaldo iti balay daana. Kat sakit din tinungtan na. Ay makapasuron. Anya lakit din. Saan ko makagsaksakit tinakam mo, Dobby? Dumngag kamot ngamin iti pamagbaga. Ay, dakamukan ka! Di ta ka man langan! Ingkan dyan ni Ana! Manin po dito! Isang di pagbali na manobya! Isuwan na kayang araw doon bakla pa lang mag! Nak, anya ka lakit din, Dobby. Kumporme ngay bagbagam. Nakababain lagi ta ngay pukpuka mo. Agsubli ka ditoy! Agsarsarita tabay lang! Dobby! Ading ko, mabalin ka ding agsarita ta. Wala manong Alex. Sana bale. Nalpas kumatlan tala ramidak. Apay ka di? Ada ngamin madamdamag ko kadagiti kakalugaran tayo. Diyak magustuhan, ading ko. Anya ka di dayta manong Alex. Mabuti ang aksal. Nakasariseryoso ka mata na makisarasarita kanyak manong. Sa anak namin, ana iruwam iti kasta. Ay, diyak lamon, ading ko. No makaisam ka pa, numamwam, tinamwak, ading ko. Anya laki din. Iba ka mga minan, amanong. Mariribo ka na kalagita nga ibagbagam. Iwarwaras ti kayem mo ani Dobby, nga inagaw mo tinubyo na ani Carlo. Anya? Ay! Sana puno tayo tamanong. Ay, sungpatak na nyaman dagiti sana pud nung inwarwaras ni Dobby. Sungpatak! Nasayat mo't nasabat ka dito'y kalsada, Dobby.
Apay ka di manong Alex. Ada ka di masapul mo kanyak. Talaga nga adda, ading ko. Kaya't ko ang malawlawagan, nagiti warwaras mo, may papaniti kabsat ko. Apay, kaguram ka di ti panangiwaragawag ko iti buyok ti kabsat mo? Ay na, jak lapang panunutin na babae ka, dabya na. Tinutupang ka ko man. Ay, panawan ka man lang. Nyalaki din na yan dati yung tao. Hoy! Saan ka akabutan ha? Agsubli ka ditoy! Agsarsarita ta pala ha? Sana ka mabutang amang iwaras nga agagaw ti kabsat mo! Inagaw na ni Carlo ang nobyo! Darap ti kabsat mo! Apay yan, Manong Alex. Uray ka lamang mas sa simungad. At ka di parikot mo? Dahil man na dabya na gayam mo, ana. Talaga nagtangsay. Iso lang aro din tinakabasol, nakarit pa lang may. Apay ngamin ay Manong. Nagsarita kayo ka di kini Dobby? Way, nagsabat kami itay ijadalan. Kinumprontak ka po kadagiti mangmangag ka. Kit nakarit. Inagaw mo ka no tinubyo na. Impok-pok ka na, aderrep ka na. Anyan day dya babae? Intun kwan, nakasapul iti mang tutupkan kwa na. Kinapudno na ating ko. Nagtep-tep pelaklaan. Ngam talaga kayat kukuman at tutupan daya babae. Nalalala, baybay antayon ni Dobby Manong. Agsardeng tumatla siguro no maumang agsasaong. Saan nga isuti pa kayo sa stressan tayo? Dasaya at tadakan anak ko. Kaya't ka man akasarita. Itan madamdaman to nanang. Nabannaw ka nagapoy ti trabaho. Itan ti kayat ko. Agtugaw ka di tatag sarita ta. Dinakman likliklikan. Nanang, talaga ka di adi mo kayat ti dumngag iti pamagbaga anak ko. Urayam ka di pa'y nga damang tutupkan kagapoy ti kasta nga ugalim. Anya lakit din ayan ni nanang. Anya ka di na kitang ibagbagayo. Kaslamutan na danagdagsan na nakabasulak. Idinto ta siyak mo ti inagawan day tinobyo. Day ta mismo ti kayat ko nga ibagakan ka dobe. Ha? Apay, adaya pamanaknak mo iti kasjay nga iwarwaras mo? Kuha nanang. Adanto ah. Pangasim ko mamot, anak ko. Ikatam ti kasta nga ugalim. Di mo urayan ang mapukaw mo tinubyom sakbay nga agbaliw ka. Hoy, saan tao mapasamak day tananang? Ay ayatan nakunay ni Carlo. Di nakabailan ang mapukawak itibiyag na. Kasta mo lagayam, apay nga rod akasta nga iter aramidam. Awan, kahit ko lang nga umay nakay-ayoan akas iti sigod. Ay, jak amukan ka dobe. Panagkunak, saan nan nga aramidan ti kasta. Nakaro nga min dahito inaramid mo. Amom ka de, amabalinda ka nga idarong gapo iti kasjay nga iwarwaras mo. Saan da nga aramidan ti kasjay nanang? Nasingpat da Carlo kan ana. Bayan nyo, medyo isardang konto ti agsaw kontra kadakwada. Anya? Ay, jak amukan ka. Makaamo ka man laangan iti biyag mo. Kada sinabat nak dito'y dalang nga agturong ija balay mi Carlo. Amang ano makita na taman ni Dobby. Kat kumporme man ditan di bagana. Bay ano anya ti kayat na nga ibaga. Makauma ti kasjay nga aramid na. Kat, anya ti planong itangay. Api akas ta ti bagbangam kanya. Kinapuno na. Nauma ako ni ti kasjay nga ugali na. Isu akayat ko na sinaan. Anya? Kat, adakin ko dita. Kinapon noon gistay tinutupan ni Manong ko. Naimbang ta nakapagtipol ni Manong. Bayan nyo, ikak man iti pagnakman na. Sigurado nga iti kastoy nga aramidak. Kat mangirnad mo tanda dya babae. Ay kat makamu ka na Carlo. Nasyak, baybayak pilaang. Malaksid no san ngagsardang, tama nga no mapasubsubak matan.
Naimbag nga oras mo, Ana. Friend, mabalin ka din agsarita ta? Anya pa ilati ka dam dito'y balay, Dobby. Kalpasan na sinarsarita na kadagiti tao, kan conformity linawlawat mo, at daka pala dito'y. Kwa ngamin, Ana. Impagarup ko, nag-agawom ni Carlo. Gaputa na singid kayo iti tunggal maysa. Ngam, pakawanan na ka din Ibabawi kun amin dagiti imbagbaga kadagiti tattao. Basta pakawanan na. Nyalakit din. Jakayat agumura ka. Sana nalakati pa nang ibabawim kadagiti balik ka sa naisawang mo, Dobby. So ano ita? Baybay anak pelaan. Bayan tapay nga umimpag ti sugat nga impay mo dito pusok. Pangaasim ka din, Ana. Pakawanan nakmatan. Gapot ano saan? Nalabit nga isinanakmatan ni Carlo. Tsaka baalan no kasta ti mapasamak. Awan pa kibiyangak, ti may papan kata kayo. Basta siya, bayaan pa yamang lipat ha. Nasaya ta si Mangpet Kandaw be. Adda ni Carlo J. Salas. Itay pa'y nga agur oray. Kaya't nakakanaw ang makasarita. Ha? Agpay sa nanang? O sige nga Rod, inakasarita ni Carlo. Nabayag ngamin asan ngayon imay dito'y balay. Kailiw kung tinobyok nanang. Ala, ingka ni Jayan na. Inak mangisagana iti pagsasangwan tayaw. Adto'y ti merienda. Agpalabiis kayo pa'y. Agyamanak nanang. Sige nga Rod, panawan kayo pa'y ditoy. Siya kundi mangkarga iti basom, Carlo. Saanin, Dobby? Kahit kung agsarita ta. Anya lakit din, Carlo. Apay, mailiw ka kadiunayan kanya. Kahit kung ibagaking ka, alipatin na kon. Agwin na swasta pa lang. Anya? Hindi na kumamot trabaho ni iti kasta. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Nauma akon, itinalabos akin naman nagatap mo. Anya? Pangasim kumamat, Carlo. Ikanak pa iti may sagun dahway. Ikarig, agbalbaliw akon. Ipagitan pa yung umuna. Kindipindin ton, nagsublinto pa iti panagayat ko keng ka, uno saan. Anya lagi ti gaminan ti kastoy. Wan, Carlo, agbalbaliw akon. Kat pakawanan nak kuma. Nasakit ti panangisinam kanya. Namawatap na puta basol ko matlaan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Arlene Gumez. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya Laki din. Unay na iti kastoy. Oh, bigbigan nga agsinsinay ka, Pering. Asino ngay mo ti san nga agsinay? Itangal daw ti panagbayad ta iti lending. Ne, apay ngagparikot ka. Kat intad ko man kang kaidinaminsan nga aldaw ti pagbayad mo kumayta. At ang aron ng usarak! Nyalakit din na ya. Amin tumat kat sa lunsudam. Anya? Naimbag kumamot na nagdakkel agad at inyawat mo kanyak ngum saan mat. Umanay lang nga pagbayad. Salpag. Nako saram aya. Nita sa lunsudam pa talaga. Pangasiman guryo, pumanaw ka dito isang wanak. Basibasan ka talaga na eh. Ay, makamu ka man langin ti biyag mo. Talaga makamuak, tawan sirsirbem. Awan maitultulong mo. Ay, salbag ka. Panaw! Udya, umusag ka man rin kanyak, Pering. Wan ko matata, uray 2,000 laeng. Pangalaak mo, titikastagasat. Ngay pautang ko kan ka. Malamot ta na tata. Pangasyo, awan ngamin pagbayad ko itilinding ko ita. Anya? Amuyo matan, no sa anak nga agbayad, ang mga noomay da balay. Ay, napiapay no balay ti papananda. Saan kat nga trabaho? Nakababain lakit di ka dagiti ka trabaho ak. Awan mo't nga rin maipautang ko kan ka.
Awan mo't ngamin, nanti sa baling amok apagutangak tatang. Alam mo't Mala, pautangan ka. Ay ng pang-aasam, taagbayad ka. Kan kang rurala. Saan ang mabaya ka? Awan igatang ko itilako. Won tata, promise. Umadani matlaang ti panagrenyok itilinding ko amay sa. Iso amabayadan kay itong matlaang. Nasaya at no kasta. Ala, mabit lang. Manulaang dahito nabulod ko iti dahi alakay. Pagbayad ko dahito 800 itilinding ko. Adamot mabati awan to. Ay, nagadaw mo to ng kwartayo, mami. Ikanak man mat iti balon ko ama pa nag-eskwela. Anya abalon man nga ibagbagam. Nangankan, iso asaanan ang masapor nga adda ti balon mo. Mami, sige mo to na. Nita, ipilit na. Kaya't mun samot manan nga agbautak Saan nga rodan? Oray saan na ko na ikan? Mala, inakon di pagadalan. Alaing kan, awan maitad ko kan ka. Dumawat ka iti amam no iso. Ne, adong mo dito yung naluto ngayon na po'y bakit? At dapay sida. Apay, saan ka kading agbalon? Saanan? Kahit, anya nga iti pangaldawa kung saan ka agbalon. Apay ngamin asikat ti agparikot. Apay si kaya ti mabising? Apo, manakibiyang ka unay guryo. Ora nagmayat ti panagsaludsod, madilatat isong bat mo, salbag kidi. Apay ngamin aya apagparikotam ti kanak inton aldaw. Kat adamot igatang ko, mga anak ton ay jirwar. Anya, mangan kay Jerwar. Idinto ta adu daytoy naluto ang mabaling mumut abalunan. Unay kan, dayta ti bagbaken ka, di ka amot agtipid numaminsan. Amumot gayam, desi kan ti agtipid. Kanam day talino tumiti limang aldaw. Paganayam tap numakunam at tipid. Ayan niya lakit din. Oh, pangaldawin mare. Apay saan ka kadi amangan? Ha? Ay kwa, ingkay latamangan ije kusina no adabalon nyo. Ha? Si Kangay, saan ka kadi amangan? Sa anak ngamin ang nagbalon mare. Ngamin naklatan mangan ijirwar inton madamdama. Ay, sana all adalata kwartana pagkaan ijerwar. Siyempre apay por. Sana all talaga, mare. Apay awan ka duam amangan. Ayabam ani Bert apada mabakla. Sigurado ang nagbalon dayjay. Nagpapada kayo nga awan pagkakan na ijirwar kat. Ay, nalabos kamot, mare. Katwan mat, tunggal makitak ti balon na asidaan kat tuyo kas kada fresh a kamatis. Jak pa'y makita mapan mga ijirwar. Ay, unay kan. Di ka agyaman. No, da kwarta mapagkaan mo ijerwar. Sana kastamot, amare. Anya laki din. Nauyaw ka, mat. Among beshi, iti dayto nga edad kon. Nilang pering tinam amok a feeling sosyal, ito'y trabaho tayo. Ha? Ay, wan. Oray siyakmat beshi. Iso lang tinamamok a feeling sosyal kan feeling mayaman. Piling mayaman nga dumot tinakautangan na, salbag. Ha? Anya tikat mo asawan? Amok tayo bagbagamot lang di kiti nakautangan na. Amok ni tatakulas, takanayon amapan ija balay mino kas diyang awan aramidan na. Agis istoryada kininanang. Ew, nakakahiya naman yan. Aging mabaknang dito trabaho, nga madugayam ti utang na. Nakababay na talaga. Talaga, Beshi. Agim babak nang ditoy. Ngam ti anak na. No dumawat la ka no iti balon na ama pa nag-eskwela. Bugkawan na pa'y. Ngam na adda dito trabaho. Man-mano makita tayong agbalon. Takanayon mo't amangan ni Jerwar. Ay, at nalang arod nga iparang aro kwarta na. Diyos mio, Marimar. No siya klamay sa Beshi.
Awan mo't magunot ti kasi nga aramid. Awan mo't dakes na no agbalon kat mga dito kusina. Makatipid pa no bilang laang, di ba? Ay na, feeling mayaman nga, di ba? Kitaan, tunggal mga ni Jerwar, ag selfie. Sana ipost iti Facebook. Makita mo't dagiti katrabahuan tayo at duma. Sada i-comment. Ngayon bagpay ni Piring tamakapangan itik lang sa panganan. Hay! Hanya laki din. Feeling! Nagbalon kayo ka di, bertakan bakla? Ha? Uwan, nagbalon kami Apay ka di? Ilibre na kam ka di iti Lance? Wana, intayo mga ni Jollibee. Ay, bongga. Sana wala talaga. Ado ti kwartana. Saan mat? Adala umdas mat nga ikakantayo. Anya lakit din. Bilibak man na talaga ken ka, Piring. Kasla saan ka mauawan ng di kwarta? Kalahin latang adda kwarta. Siyempre Ay na, sana all. Naya nakabaknang. Siyak nga mi, kanaya nakaklangan ako rapay, eme. Anya? Sika talaga. Adala ta maibagam. Nya lakit din. Oray saan nyo nakananda kita balon nyo. Amok mo't lang atoyo kas kada fresh akamatis ti balbalon nyo. What? Ala, intayon, mga ni Jollibee. Among beshi, no siyak lamay sa. Diyak ka balanday jar aramido na Piring. Ha? What do you mean, Bishi? Kunak ano talo tayo lang libre na di Jollibee. Ngam saan magayam? Talagang inayaban na pa, hindi duma akatrabahuan tayo. Uwan nga rod, Bishi. Uray sakit nas dawak mo. Ay, datanto pa yung awan asawa kan anak na. Katkas lang kurang pa iti masusweldo tayo iti kinsino sa katapusan. Ay na, uwan nga rod. Ngam ni Piring, nga asawa kin anak na. Kasla ka na yung naglaplapusanan. Sapay la kuma, ta saan na nagtao dito utang dagiti iliblibre na kada tayo. Ay na, kasla pagayat na lang mo, mapaprisar nga do ti kwartana. Asaan na mauawanan? Feeling sosyal na talaga. No siya kalamay sa. Anyang gapo nga ilibre dagiti katrabahuan o awan mo ti umda sa kwarta. Naskan pa yung umutang tapno lang agpamarang abak nang. Ew! Ew, talaga. Never kong aramiden, di kas iti aramiden na. Santa mo nga ugali, iti agplis, iti katrabahuan, tapno lang agparang abak nang. Andiyan laki din. Hey! Naibaglakit din, ta nagsabat ta, Piring. Ha? Anya nga, kasanumat tanti inutang mo kanyak adus mi. Unaklakit din, no idi namin sa paalawas ti panagbayal mo. Ngam aging gaitakit, awan pa ba? Kwa, tata. Sa anak pa yung amin anak ka rin nyo itilending ko. Anya, Amang ano mabalin apakiurayo biitan, tata. Sigurado, itaalawas kat mabalin ako nga agrenyo. ay, litat ibagbag kang gagad. Naasyanak ka idi imbay ka imutang. Iso ang pinautangan ka. Ngam ita, awan lang arot. Tata, Naimbag kumamit, no umay ka ijabalay ang makisarita kanyak. Ngam saan mat? Kas kalabatan ayop ang mahanahanting. ni tata mo. Katuan mat. Namag ko, asaan lang asyak tinakautangam. Adumat kayam. Malaksin pa itilinding mo nga adu. Ha? Ngam no pa kasta. Ay pangaasim, taunam abayadan ti inutang mo kanyak. San amabalin datang ararabida, Piring? Manganan bakit? Uy, bakit? Manganan. Apa ela? Saan kayo ang makapangan mo awanak? Saan ko mag-awit ti kaldero Apay ay napudot man ti ulom. Unay kan? Awan nga rod pagbayad ko iti utang ko. Nalakit din aya? Nakautangan manen aya.
Kundi damag-damag, kunamot lano adamayawat mo pagbayad. Anya? Adda na utang ko a 2,000. Ngam ni, sa anak pa'y kano mabalin nga agrenyo iti lending ko, tadakkel pa iti balance ko, ajak pa'y nabayadan. Kat, anya nga ro dita? Makitkitam lang nga ro doon agparparikotak, saludsudan pa ilaan. Nakautang ka gaya mi ti 2,000. Ngam pulos mo't nga awan na ramanan mi iti anak ta. Ultimo si Dan la kuma, awan mo't. Pudno day tata. Uray sa nga 10 pesos lang, abalon ko. Awan pa'y tinted na. Nakaung-ungot pa'y. Anya? Amoyo ta kayong agama? Awan maitultulong yung kanyak. Iso nga pang-asiw ta panawan nak ditoy. Ingkay ulat tanmangan. Apay, saan ka kadi asumrag? Saan ka mo pa nagtrabaho? Pang-aasi man guryo, saan nakakasarsarita? Anya, awanan ano saan ka asumrag bakit? Umado ti kaltas mo no kastalang. Ay, anyat bibiyang mo aya. Di pa ilasi ka di maikaltas iti biyag ko, salbag kang asawa. Ni, napulot man ang ti ulo mabigbigat pering. Karain mo tinakasta. Kas kala mo tin tigre iti kasta alangam. Di nakasarsarita ko naktumot na eh. Anya, ay napiring aya. Iso akas taunay apo ti ulom. Tagparikot ka ita karagiti nakautangam salbag kamagit. Anya? Umutang ka iti nagduduma alinding. Kas ka nagduduma ta tao tapno lang iliblibrem kadagiti katrabawam. Ngam ita, siyak tagparikot nga sawam. Nga ultimo siyak asaan mo't anairanod ka may ramraman. Ha? Ala, na dapat ti mabalin mo pagutangan. Umutang ka ba na yun? Sige, utang ka lang. Aging gamay lumlum ka. Tinapatag kat maiparang mo iti katrabahuam abak nang ka. Anya lakit din dita nga ugalim, piring! Hello, Berta. Hello, Madam Pering. Oh, apay nga mauawag ka. By the way, I'm calling you. Tadabisitam dito ay. Ngamawan kamot nga minasimrak. Ha? Naggaputa ka no iti may sa lending company. May sa kadagiti nakautangam iti dakkelang katan. San ka kano anak kabaybayan? Anya? Kat asido pa nga tinadumaan ang kasarita da? Asino ba'y kuma? Nakasarita dabay kitin ani manager Naibagadan kan kuana ti may papanit yung utang mo. Anya? Ay no, nakababain lakit din. Anya laangan nga ti maibaga ni manager kanyak itaan na amuan na. Anya nga'y kumati-expectaram. Siyempre, nakababain ka adi. As in, super nakababain. Hala, sumrag kayong tunbigat na kasaritam. Nakababain ka una yan. Hay, urayan na kakano amang ilibre manan itilansmin tunbigat. Bye! Anya? Apay, talagang awanan balak mo asumrag iti trabahom, pering. Awanan, dito yaklatan baray. Ay, apo, sayang ti trabaho mi ti kastar aramidam. Di ka among aywanan. Di ka man suman na uguryo. Paking tapak tangiwat mo takitaam. Makarengreng ka. Naimbag kumamot nung nag-resign ka. Sana kasta. Awol ka na. Anya? Nagbaling kang awol. Gapulahang iti bain. Kang gapulahang iti utang. Dayta ti maganap mo iti ka na feeling social mo. Nita suman na upay lang. Katpud no matag iti bagbagak. Salaya. Nagkautang-utang ka iti nakadato. Lending kas kada agduduma ta tao. Ngam pulos mat nga awan na ipundar mo. Gaputa na panlang iti iliblibrem. Makunalaang abak nang ka. Anya nga'y kumati naganap mo. Awan mat. Naawanan ka pa iti trabaho. Kat ala, husto na. Baliwam na tangaramin mo, pereng. Sikat nakababain. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel
isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.